Gihangyo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang konseho nga motabang ug mahimong parte sa iyang programa nga gubat sa baha. Tinguha sa mayor nga usbon ang composition sa Task Force Gubat sa Baha ug giapil kadtong mga personalidad nga dunay matampo sa pagsulbad sa problema sa baha sa dakbayan. Buot ni Rama nga mahimong in charge sa problema sa baha ang mga konsihal diin sila kasamtangang nagpuyo. Iya usab gihangyo ang mga konsihal nga mopanday og ordinansa nga nagmando sa mga tagbalay nga maglimpyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga tukaran Lunes hangtod Sabado. Ang maong hagit malipayong gidawat ni North District Councilor Joel Garganera, kinsa mao'y chairman sa Committee on Environment and Natural Resources. In fact, daghan na siya gipangtudlo pod nga ang mga tao nga nagtrabaho po diri sa atong City Hall nga gipang-assign na niya og langgadaiya nga mga creek, no, so that there will be people who are accountable for a particular creek.